Naukay ang mga kawani o kliyente sa Cebu City Hall of Justice human ang Regional Trial Court Branch 16 sa Qimonda Building North Reclamation Area, siyudad sa Sugbo, nakadawat og pagpanghadlok sa bomba. Alas 9 ng buntag nakadawat og forwarded message ang Cebu City Police Office kalabot sa matud pa bombang gitanom sa usa sa mga government agencies og bubuto kuno alas 3 sa hapon. Hinungdan nga giaksyonan dayon kini sa kapulisan ug sa Explosives and Ordnance Division kun EOD. Gihimo ang routinary procedural paneling sa establishmento ug nasuta nga way nakita bisan unsang butang nga makamugnaw kadaot sa katawhan sa lugar. This is also in violation to the Presidential Decree number 1727 on the willful making of any threat concerning bombs, explosives or any similar device or means of destruction and imposing penalties thereof. So nagpahigayon diha og 5 ka tuig nga pagkabilanggo.